One TV Patrol. Mga ambulant vendors sa kadalanan posibleng ipabawal na. Posibleng ipabawal na sa dakbayan sa Usamis ang pagpamaligya daplin sa mga kadalanan. Nagkanayon si Barangay Affairs Committee Chairperson Consejal John Carlo Moralion nga ang maong aksyon gimugna sa liga ng mga barangay gumikan sa dili maayong kahimtang sa mga kadalanan. Daghang kalapasan ang nahimo sa mga ambulant vendors. Pipila niini ang dili maayong pagpatindog o gipatindog ng mga istruktura o delikado pa sa disgrasya sa kadalanan ang mga mamalitay. Apan dili mabalaka ang mga vendors gumikan kay apil sa aksyon nga mugnaon sa liga mao ang paghatag og lugar alang kanila. Mupili og barangay ang liga kun diin didto ipahimutang ang mga baligya sa mga vendors gikan sa clustered barangay. Sa pagkakaroon, nangukay og ordinansa si Consejal John Carlo Moralion aron isuporta sa ipatumang pagpamadlong. Ang ikaduha is ang kuan nila kaning kaning kabahay naning mga damaligya bitaw nato sa daplin sa mga kadalanan. Plano na ko nga plano po ni mayor nga unsaon nga maplastar, so siguro mag-meeting mis mga kapitan, pilion na lang siguro ibay cluster ang barangay kaning nga namaligya sa mga kilid-kilid sa kadalanan, mga side windows naa sila'y isa ka lugar gyud nga didto ra sila dapat para limpyo ang mga kadalanan. So siguro karong liga meeting na mo among masabutan og unsa nga barangay ang butangan ani nga cluster sa 5 ka barangay nga daghan ang namaligya gikan sa isda ug mga utanon. One TV Patrol.